Hi flower, good morning flower. Ka-beautiful sa flower, oy. Hi guys, magutan na sa ta guys, kani siya kamunggay ni ug albati. Mura ganitong utan, simple ra kaayo. Kalbasa, albati, kamunggay. Ito na ilunod atong kamunggay guys. Okay, mga ako na ta. Ansa? Milky ang dahon. Hi guys, good morning guys. Gikan tas garden guys. Nanguha ta sa ako ang mga panom. Atong harvest ay. Nakapayas daw ka buok ug sili. Ang harvest tag sili kay daghan na kay hinog guys. Daghan na kay hinog ato ang sili. Mo ni ato ang kuha. Albati, kamunggay. Libre na itong sudan, mag-utan na santa. Nya na isili daghan kayo. Ang atong utan silihan ug maayo. Di ba guys? Atong silihag maayo ang atong utan siya ro di matagbaw. Pwede man dyan nga piting daghan na ito ang kuha. Marato, thank you for watching. See you next video guys. Bye. It. Wow, yummy. It dam. Ito, marami ka. Nana, hi guys. Ita guys. Kumukha na Ita to? pansit guys. Parat na. Ang sa tour guide, inigulit na lang ninyo ba yan? 300. Hi, Jenny! Jenny! Hi, flower. Good morning, flower. Ka-beautiful sa flower. Oy. Ay, ka-beautiful. Evelyn! What is the sounds? Airplane! No more airplane eh. No more airplane eh. Wow, very good ka na sa flower. Oh. Bye-bye lang airplane, bye-bye. Bye-bye airplane. Wow, beautiful. Wow. Beautiful. Beautiful. Wow. Cheese. Chicken. Dagan kay chicken, oh. Oh. Hi, chicken.